Sa lalawigan sa Bohol, gitimaan sa mga bulaanon ang pagsugat sa bagong tuig pinaagi sa salo-salo, fireworks ug sayaw. Sa Tagbilaran City, puno og mga pagkaon ng lamisang nga gilangkuban sa mga lingin nga prutas, spaghetti, suman, pork belly, lechon ug ilimnon nga gisawaan sa pamilya alang sa medyanoche. Nag-inilugay pa masakop sa banay sa pagpunit og mga sinsiyo nga gilabay uban ang mga prutas aron matud pa swertehon sa pagsulod sa 2019. Ang uban gisugat ang 2019 pinaagi sa pagpabuto o paggamit sa mga illegal nga buga. May fireworks display sab og street party. Apan paglabay sa usa ka oras kalit nga nahilom ang palibot. Apan wa makabiya ang 2018 nga walay na biktima sa mga pabuto. Sa Governor Celestino Gallares Memorial Hospital, gidala ang 26 anyos nga si Clarita Limitares. Human masamad ang iyang duha ka mga tudlo gubikan sa pabuto. Sumapa, nag-enjoy sila aron sugaton ang bagong tuig sa Barangay Tinago sa lungsod sa Dawis. Sa dihang kalit nga miduol kaniya ang iyang igagaw o gihatag kaniya ang usa ka pikulo nga kalit mibuto sa iyang kamot. Si Limitares ang unang biktima sa pabuto sa Bohol, human way natala nga nabuthan sa miaging tuig. Apan sa report sa Bohol Provincial Police Office, upat ang biktima sa pabuto sa pagsugat sa 2019. Sila mao silang Limitares Joseph Montelde sa Clarin gumikan sa 5-star, Marlon Luzon sa San Miguel ug Cindy May Alitaw sa Inabanga gumikan sa Triangle. Suma sa BPPO, peaceful ang pagsugat sa bag-ong tuig ug walay gikataho nga nahilo, namatay o naigo sa saag nga bala.